Good morning, maayong buntag sa tanan na napod si Lloyd TV. O karon ako ipakita ninyo ang submarine diri sa Japan, also known as in Japanese word Sensuikang, no? Kana di ang submarine no, ha, makita naman na siya every day, no? Masugatan na mo after mong harvest. So every time na sila mag-drill diha, so monitoring na sila diri sa dagat for security purposes kasi kanang dagata da padulong is open sea naman na siya. So makita ninyo mo na pinaka-zoom sa akong cellphone, makita niyo no na ay navy nga nagbarog. So every time nga moagi na sila diha nga area is nakasaka gina sila kay daghan ng mga barko diha. But maabot na sa unahan, dili na sila makita kay submarine good, so na sa ilam mo, di ba? No? Yun ana lang, but I don't know if unsay gamit ana nila nga kuan, nuclear ba or crude, but I think nuclear na siya siguro, if I'm not wrong, no? I-correct na lang ko if I'm wrong ko, if i-correct, i-check na lang po ko, di ba? Ni asuman, I think murag kuan siguro na siya, murag crude, pero high-tech naman karon, basing nuclear na siguro na. So karon nakita ninyo unsa kadako, no? So sa una makita na ko ang submarine diya sa mga picture, but pag abot ako diri sa Japan, Hiroshima, nakita na ko na jud sa actual unsa kadako ang submarino, no? Akong izon mo. Kuyog na po na ako si Kevin, si Kevin Dorian. Muna akong kuyog sa pag-harvest og sisi, no? So pauli namin ng mga panahon na. So adto na mi. Bye-bye. Hanggang sa susunod na vlog. Bye-bye. So don't forget to follow my page, Louie TV. Bye-bye.